1, 2, 3, go. Kaming mga lalaki, kung mahigugma gani, tinudanay. Stick to one, loyal o labaw sa tanan na honest kayo. Always namong ginapa-feel sa among mga hinigugma ang among love. Andami mo sabot, andami maminaw, ug andam namong buhaton kung unsay gusto ninyo. Kung naamoy dili ganahan, among undangan. Kung naakay silosan, among likayan. Ing-ana mo namo ka love. Kay kaming mga lalaki, andam og kayang buhaton ang halos tanan para sa taong gihigugman namo. Taman sa makaya, among buhaton o gihatag diha ninyo. Kung mutukar imong utok nga murag na ay misulod nga ok-ok nga nikalit kag kakatok, kanang mangaway kadayon og magsapot-sapot, kabalon ako sa magic word para maulian kadayon. Jollibee. O kung natuno nga wala ko'y kwarta, unya mitukar ka, lambingon ti ka hangtod sa maokay ka. Dili ti ka patulan, dili ti ka tumpangan. Kay love man ti ka. Basta jud kaming mga lalaki mahigugma, dili og never mi mag-cheat sa inyo ha. Dili mi magbuhat og bisan unsa nga makapasakit ninyo. Dili mi magbinuang sa usa ka relasyon. Kung naami makitaan sa Facebook o unsa pa na social media site nga mga gwapa, cleavage, mga lami, tan-aw ramitaman. O kung naay mo chat sa moa, dili na mo pansinon. Bahalag mag-send pa na cleavage o nudes, dead mara na. I-block dayon. Kay nahigugma man mi og kabalumi nga masakitan mo kung magbiga-biga mi bisan chatra na. Dili mi gusto nga masakitan mo. Pero kabalo ko nga karon daghan ang gakunot-kunot sa agtang o gaiyo-iyo kay dili daw tinuod akong gipangingon. Samot na katong mga nailad, giilad, nasakitan, gipasakitan o gibinuangan. Pero balik ta sa unang linya nga akong giistorya. Kaming mga lalaki kung mahigugma gani. Ang main big word kay mahigugma o nahigugma. Siguro kabalo na ka sa rason karon kung anong sige kaniyag pasakitan. Kung anong giilad kaniya. Kung anong gabinuang siya sa inyong relasyon. Wala gyapon? Sige, iistorya na lang nako nimo. Kay usahay, bisag kabalo na ta sa tubag, mangutana gihapon ta. Gipasakitan kaniya, giilad kaniya, gabinuang siya, nabuhat o gibuhat to niya, kay wala siya nahigugma nimo. Abi kay gasigig I love you nimo, nahigugma dayon, nahigugma lagi, pero nganong gibuhat to niya? Abi kay ga-effort siya nimo, pero di ay ga-effort pud sa lain. Bitaw mga bay, mga day, gusto lang nako iistorya nimo karon nga you don't deserve that pain. And please love yourself more. Ug timan nga kung gihigugma kaniya o kung nahigugma siya nimo, dili kaniya pasakitan.